Good morning, partner. So, grabe kami nga diri sa Uray. So, naikaso karon sa COVID sa Carmen. So, dili may basta-basta ka gawas karon. Sige naman eh. Water with kanang lemon. As of this moment, sige mig paminaw sa balita. Mga balita, grabe ka mga puros about sa COVID. Inita pa yun dire, oh. Ayoko naligo. So ang among lugar medyo buntod siya pero init gyapon. Kamera duha dire ni Mami, then karon is birthday sa akong anak si Cassie. Hello baby Cassie. Happy birthday na. Hope nga enjoy ka maski wala si mama o papa diha. Basta as long as happy ka na. Ha? Dayon, be a good girl and magbinutan ka nilang mama o papa si Ring. Okay? So kay dili migid mi kanha diha karon. Igang, grabe igang maligo na po ko rito taon. So among buhaton karon mangita ko karon kuan. Namay may among kuan diri oh. Partner na gagmay nga tambis na poy say kuan dadto kaning mangga, mga mangga mong milingaw karon para kuan, para snack, para di tagutumon. Adto sana ako sa ubos tanaw na mo tong mangga. Ay mangga na mo diri partner, habog lang. So padlok ra ba ko habog yang lang dugiton nga mo pita na daghan ko. Ibabaw. So nasa ibabaw ang mga mangga. Kailangan dugiton. Ayaw ko ipakita. Madlok mga viral. Mabot sa Cebu ang imong kuan. Starring na sa Cebu. Starring ka Cebu. Madlok partner og kuan. Oh, naghaing gud hinog tra. Yahoo! Amatay dughet. Kato katong kawayan ba? Ganahan lugar ka nga mag-vlog ko. Katong kawayan mo mag-vlog ni para mga kwarta mi. I-post na ko. Hey, atras gamay sakyanan. Sayang. Adlo ka. Pag-vlog diha. Ay vlog oh. Ikaw. Atras sa sakyanan para mga mangga. Atras ako nung ang sakyan ng partner. Kaya mo si mangga kami duha mo sa mangga. Hindi ko masakat. Sarap. Maunang turning ko na lang po. Ang sabi mo. May ako nila. Init kayo. Mga samik mangga. Hey, malamig. Sura ko sa kan. Mulay na. Basta ito. Oh no! The motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. You know I'm mobbing with the D.R.E. Yeah. You know I'm mobbing with the D.R.E. Yeah. Ikabot ade kay way ayuda. Alam kaon. Mangga na likaunon. Kaunon. Dili na nimo kaya partner oy. Kaya ba na nimo manguha ka? Asa? Ato mo gitudo na kuan. Nas ibabaw oy. Kumoy kayo? Oh. Lagi ka kaagwan sa dana partner. Iwa ka na anad. A few moments later. Hey, hi. Sabi ka singot. Manguhag mangga. Okay, nana ang among nakuha nga mangga sa akong pagkatkat. Ay siya. Pula. Crunchy. Aslom ba ni siya, me? Aslom? Saan niya klase nga mangga? Indian mango. 8 ka buok mangga. To partner. Pula kayo.
Mangga sa among tugkaran. Baw. Mga unta taon-taon. It's time to eat mango. Kunting na nakuha. One, two, three. Malutong na mangga. Way aslom. Paspa. Ambil je yang kusin siya. Pisau panik tu. Kag suka. Tuyong suka. Nah. Namanya yang suka. Okay. Kakag. Sugar. Damay. Sili. Kailangan. Yes pa. Nakakaon na yun may mangga. Panood to. Sarap. Basta may tinanim, may aanihin. Salamat partner sa pagtanawan ng video. Hope na enjoy mo o stay at home. Salamat. Bye-bye. Mwah.